Unya karon, nahurot naman ta ground og luto tanan. Ang pangutana, kinsa na say muluto ron? Ay, animal mo. Tulog lagi ning mga tabaghap. Hoy! Saman, ako na istorya ko. Unsa man? Ano na ta? Luto na? Ni, nangabuang na mo. Aw, abi og mga una kay gutom na kayo. Mga on sino mata sos lami to ko nimong mata oy. Nagstorya gani ko no, nagplano ko. Kung kinsa na po'y muluto sa tuwa kay human na tagluto tanan. Ato na mo Ilawi. Kataalid. Nya Pabs, unsa may plano ani Pabs? Ani na lang. Wa man dyan mo volunteer ani mga naong ani mag-ihay magtinulakay. Magboto ta. Kana ayos kay na magpabuto. Sus, Ginoo ko limutan siyong kadaot ni mo. Dili ka na akong pasabot magboto ba, mag-ilig ta, mag-nominate. Uy, kana magmarinate murag nindot jud kay na ba ako birada. Amo ba, wa mo kay eskwela? Mag-nominate ba, nominate, mag-elect ka. Okay, siya mo daog, siya mo luto. Ay, nominate, damo lang. Pila-pila ba? Apil man ka lang sa manday. Ikaw, Dams, ay nagreklamo kay ginuminate naman kang tansyong. Ikaw number 1. Okay, siya pa gusto mo nominate ya? Ako ba, ako ba? Oo, ano man Ay, ito? nominate, Tansyong. Okay, tansyong. Okay, bahala ko nominate. naman ayaw, Bod. Ako ba? Siya. Ay, nominate, ulit. I close the nomination. Okay, magsimula. Third emotion. Okay, go. Oo, kini, sundan na. Kinsay mo buto kada mulag, itaas inyong kamot. Testing mo taas, balik-balik din mo. Wala, mo buto kada mulag. Wala. Wala. Sige, proceed ta. Kinsay mo buto kang tansyong raise your hand. Tansyong. Patay. 1, 2, 3, 4, 5. Patay, 5. Okay, next. Kinsa ang buto kang ulit. Udo kamot, apil-tain. Ligi ka tansyong wa na ilabot ang tiil. Di ka sana ba nimo? Ay, naunsa apil man sa ihap good kaya part of the body man eh. Ilom da siyang putlan hinong kag tiin. Klaro. Isa tong mubuto kang ulit. Ay, wala. Duhara. Magluto karon si Tansyo. Siyong, kablo na kaskuha. Mahal magmasikong si Mulutor, basta ay lang gulay. Yam, kabalo pug ka sa kuha. Pag ako'y magluto, ay gyud mo pug katulog. Testing ni Chong. Usbag ito yung gibuhat Chong kay diya tara dito maihaw. O Tansyong, unsa may recipe ni mo ron? Paps, kilaw siguro tag tilas. Ayaw ba? Kinarongkod! Makaon mo ng tilas. Sige, magprito na lang tagapanapan. Liki kay kasyong buang-buang man ka. Sige Pabs, ako na like sa recipe be. Na ako mga nindot ito. Mag-adobo tag karne. Kana led, bo, naganahan ako si Buha. Pataya po na balik-balik nga karne, oy. Muwagan siguro itong lahi nga resipe. Butangan na itong itlog. Juan, adobo nga karne with itlog. Kana toy maayo na pero mas nindot pud butangan atong kamunggay. What? Si kamunggay daw. Tagkaunsa na mga lahoy. Gwapo na butgan og balanghoy. Unsa naman ang gipang istorya nun diya? Wa naman ang kanimao. Asay maayo adobo karne with exotic food. Oh, kana exotic paps dara, exotic paps ato isagol paps. Sotik ito. Nga wa kalibang. Diloy. Lapato. Bigyan ko na. Ayaw dam, sayo dam. Ay sa, speaking of bullplug, ditagaan ko na mong idea. What if adobong karne niya, sa gula na to, adobong baki, nga makaon? Unsa man ang naong ni mo yam? Unsa man kalibangon ka? Di ba hubgaw baki? Ew! Ah, di ka mo kog baki yam. Kung gusto nimo, iring atong isagol sa karne. Nako iring dito atong bunalan. Ha? Labir na unsa man ka. Iklabir man pug ko pero depende sa luto. Lalis ka. Ikaw, William, ano pong pag-inyarte? Lami mo ng baki, makaon. Sige, Ned, ang imong karne nga pang-adobo ko, ana. Wag patay Pabs, wala ko. Na kami. Kamo, relax lang ta. Relax ta. At ikaw, wakay apil. Pag huwag baki dito ka na makaon. Ayun ang bullplug! Kana makaon ha. Si Kamprak ko ano na Pabs. Kanang Makaon na. Makaon mo na kapatid puro. makaon na! Kaila mo ko anagot. Pagdali na dito. Hoy, asa man ka? Nadrang bakian, no? Ito ba dito? Dukla ba kaya? Dukla ya? Ila siyong, wala ka kagitag baki. Yatis gamayo ras mong kuha nga baki oy. Gapilan lang ako ni Kamprag ayo, rumor dagan-dagan tanaw, pero may gyapon kayo. Kahit sumo di man mahalata ang Kamprag, ginluan man ako ni daan. Ang makakaon ani. Why swerte?
Tay haya sa mga tibagha ko. Kasi mana na taning konsumo na mong karne sa balay. Sige lang, kataon magyapon ko apil. Iya ba nga pagtugugay na kuha ka makaon na baki. Okay, gino. Karne, 9 kilos. Lamas yan. Kusam patanawa mo yan ang mga bito. So manadura oh. Klaro nang baki o makaon may ay kabalaka. Dalawa yan makaon na. Ano man na? Bagong ta karon no maningin sa baki. Tanawa ra ng kamuang ni Musong nahulog-hulog na na. Sabi ng bataan niya makabaan na style ni mo ba? Basta siyong suran siya nga baki makaon na ha. Dahil yung pinakampran siyong. Yes, pastila ninyo. Sure lagi ni. Ay kabalaka baki makaon eh. Legit ni oh. Ano mo paglalis mo ko na ako katansyo nga baki makaon na. Nya sa may gulat ninyo. Unsa na? Niyo. Unsa na ya? Tinuong. Ay si tinuong siya. Tabangin. Kami na mo Nagot ang karne ha. Ayaw mong katulog kay kuan ba saltong restansyo. Hindi na punta. Hindi punta ka kaon na ni. Gani mga mata tanaw rata. Fokus. O karon kay busy pa man sila giwa-iwa. Ang tirada na to malingaw-lingaw sa katuwa. Punta siya nga trip. Ang trip na to matubutupik kung kasi mapili ang iyang katapad sa taon. Tindog. Mapili ko ikaw ang taon. Amo ko dili ko. Ugo na tani ha. Bato, pick. Ako na pala mo balos ko. Dili. Nadyo, tarungan yam. Bato, pek. Yawan coy. Sakitay makabalos nandiyo ko karon. Siyong kaya tama-tama ara paghiwa po na po nang gagmaya kayo kay kami nga uno. Ay sig panudlo let kay mas hawd pa ko nimo. Bantay bitaw ng pahawd-hawd nimo ha. Diha na imong trabaho siyong bik kay ako ra pud sa karne. Baya gini mo oy. Hilom na dia kay finish na. Oh, ikaw na pod. Bukan mo diri ka. Pod oh, madili man po ako nito. Matulog na ko. Ayaw, lamas ang lamas. Wa ang lamas diha. Balik ang sibat ha. Wa ang lamas. Ako na pala yung balos ko. Ay sa. Wari tulo na baliksik. Ha? Doy. Dito tag diwas to sa payag. Ulan na. Butak. Butak. Ambang ko. Uy, asa man mo? Uy, tagi ulan na. Uy, tabangin mi. Uy, tabangin mi ba? Ikaw ra na. Ikalit mo kanagan nun. Ikaw pa sa ulan ini Panira kayo ba? Pere. Balong nag-video kami. Sa magkatoy. Klaro ni mga tawanan ni diretso ra glakaw wag kita gitabangan. Kaya hayran diretso ra dagan. Sila ninyo dagang kay reklamo kagaan na na. Liukin na diha aron maluto na na. Dad, paliw sa hugasan ni karne be, ug kini baki. sus sa sula ni tawanan ni ay. Ikaw ra may muluto karon ha. Sul-sul pa ko ng mayo. Pastila ni mo ay na sig reklamo dia gamitan ginato ni teamwork no kay aron madali ba. Na, lami agi na lang karahay oy. Eh lihok nas daghan pagyaw-yaw pagdali. Daghan pagitlamas na taruno Yaw no. turno ron. Yes. Dad. Kita ang tricks ha. Karang tad-tad nga di mo tan-aw ba. Sige siyong gara-gara gyud maapil pa na tudlo nimo diha ron. Ya ang timo. Wa man katak-ang. Kapit ang ulan ba? Hoy, mata mo. Tulog-tulog mo. Saan yung tansyon ron? Sigahin yung mga mata diha. Bantay ba, bantay? Sus pastilan di pukaw pag yung paploy. Si tukar po nakasirok nimo diha bisa pag mga tawag na silang pukawon yapon ako na siyong. Pag hilom di alin ilunod na ng karne diha aron madali ta. Kini mo init lang ni ron lunod ni diretso gyud. Init na gyud. Ora, basta ilunod na gini mga tambok sa baboy ba? Pertigyong humuta. Ay sus dams, masiun sa paitak ang da, humutan niya bong ka. Bitaw ya. Bisan magsabaw tag sagbot, humutan gyud mo na siya. Siyong, muna nang hiwa ng lamas diha. Ay kabalaka led at sal na lang.
Kamuta na sa lamas. Uy! Grabe lamian na ni ba? Sana all. Ned, dumuta na alidoy. Hapit ani maluto siyong gamay lagkulang. Ned, magkapit na naman luto ba? Oh, umut na kayo. Hapit ani, paliw kugukan sa kanon bigay bakal sa taron. Undaw. Bukan na. Sige na, isa. Sabay tatanan. Isa. 1, 2. Kasan kayo? Sana all. Ika. Bakit? Pangako. Kau na, lamin no. Ulo na miyan sa bakit ba kay? Ramos. Tagdang sa makasukan ka. Patay noon sa mas paploy. Yati Kamil, sure ni, wala si Kamprag sa gol. Yati katansyong. Basta may makakaog kamprag, inani ang reaksyon. Pasensya dyan tayo mo kay sagulan ako kay kamay. Rambi akong kuwak baki god. Totoo na solo play. Kalam niya. Sa baki.